Welcome sa itong Tagdas Pagtuon. Katapusan, nahuman gyud ang unang quarter 2015 o gihatod kita sa usa ka pinaka-challenging, pinakamaayo nga pagtuon, babae ug bino. Duha ka bi, babae ug bino. Sa in English, women and wine. Pad sa dili pa kana, ako kamong imbitahon sa saka pagkampo. Amahan nga langit nun, salamat nga imong gihatagan kami sa gayon nga makaabot nining ika-13 nga Sabado sa 2015 aron among tunan usa sa pinakamaayo nga pagtulunan may tungod sa bino ug babae. Dalay gud ikaw nga nagahatag ka namo sa labutan, maaplika namo kini sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Congratulations sa tanan nato nagsunod din itong programa Tagdas Pagtuon sa tibuok kalibutan din ginamit sa Ginoo ang tanan nga pamaagi aron nga kita daw usa lamang kapanimalay sa usa ka dapit nagtuon sa embulawanon nga mga pagtulunan gikan sa proverbio 3,000 ka tuig nga kaalam 3,000 ka tuig ang milabay nga kaalam di ay kung karon gi-aplikar sa moderno nga panahon tinuod gayod epektibo kayo ang iya nga pagtulunan. Welcome Dr. Roger sa atong ika-13 tapusan na nga pagtuon sa unang quarter 2015 nga nagahisgot sa proverbio. Ma'am Shai, welcome. Welcome usab sa atong mga televiewers, sa ato ang mga tigpaminaw, sa atong Hope Radio. Magaingon ko, kumusta mo? Hinaot nga ana amo sa maayong kahimtang, panglawas, labi na gyud sa suod nga relasyon sa atong Dios. Ginaot iampo ninyo ang wali sa pagadian. Elder Moana, sa kadako nga wali din nga pagahimoon o ang satellite usab ni Elder Baliton o ni Pastor Paulo din sa Osamis April 19 to April 25. Palihog, iampo ninyo mga kaigsunan kung asa ka mo dapit, iampo kung among pasalamatan ang Diyos nga si Mami Naomi Sinisa naga-sponsor usab og accommodation sa itong mga bisita o mga kaigsunan nagkaiusa alang nining buloton daghan nga mga pamagi ang gitugot aron nga kining buloton sa Ginoo mapalaganap o si Pastor Willie Katoliko pa mapalaganap sa tanan nga mga dapit o women and wine di naging malikayan basta gani kuno magisgot ka o kapildihan sa usa ka hari kana naglambigit kin ma'am siya sa duha ka bi Babae ug bino. Bino. Napoy ilang gisgutan may tungod sa overall nga kapildihan kana giingon nga kwarta Kwarto. Dire wala bino dire sa kining K o K. Kwarto, naay K siguro, Kohol alcohol. Nag-observation, Pastor. Oo. Di basahon sa nato ni bersikulo. Ma'am Say palihog og basa kining Proverbio 31:3-4. Dili angay alang sa mga hari. O Lemuel, dili angay alang sa mga hari ang pag-inom sa bino. Ni alang sa mga prinsipe og ang pag-ingon, hain ang maisog nga ilimnon. Tingali unya, manginom sila og malimot sa kasuguan og balit aron ang hustisya alang sa bisan kinsa nga ginasakit. Okay, sa di pagkamatag og obserbasyon, kining pagkasulti din ni Ma'am Shai kanang Lemuel. Kinsa man Kining Lemuel ni, doon na siya allusion ni Solomon. O kini si inahan ni Lemuel, kung gialod kini siya ni Solomon, kini nga inahan, mausab ang inahan ni Solomon. Ang atong leksyon sa proverbio, gisugdan sa tambag sa amahan o gi-conclude sa tambag sa inahan. Og doon ako'y summary dire, himuon ako ang summary ha, dinida mismo. Okay. Para nga malimot ko niya, at least nasulti na ako ni. Nga, kung magisgot ay tagtalambagan, useless ang talambagan sa amahan kung walay kaligunan sa usa ka inahan. Grabe nga pagkabalanse ni. Muna importante ang amahan o inahan. Ang talambagan sa amahan, useless. Kung dili kini, back-upan o tapuson o kinabuhian sa kainahan. Mao day ma'am siya kining pamilya nga di mag-uyon ang papa o mama. Samok.
dako kayo ang posibilidad nga ang mga anak magkatibulag. Magkabahin-bahin. Bisan pag naamo kauban sa panimalay, pero tungod sa pagbahin-bahin sa amahan o inahan, Kahatagog kadaot dito mao sa na gimaster karon sa kaaway, kinahanglan operasyon bungkag pamilya. Mao na ang operasyon sa kaaway karon, Ma'am Shay. Mauna nga sa puloy-anan, teamwork, ha? Teamwork. It's a team of husband and wife and children. Mao na ganahan ko atong sinultihan nimo nga when you get married, you have to learn to quarrel. Nindot na siya. Kaysa mo ka nga nag-away mi, bulag na mi. Gamay nga away bulag. Unsa nga Because klase may nga bloodline. magtiayon? Nga gamay nga bikil bulag. Learn to quarrel, attack the issue, Don't attack not each the other. person. Mao man ay leksyon na to gisulti nimo na to niagi tingali ba? Mao na kanindot sa tuang kunaa kita sa Ginoo. may giya. Doon na kay giya nga you always separate the value of the person sa imo ang Problema. issue karon nga ginaisgutan. Siguro ang issue nga gisgutan unsa ba ka siya, tagdugay ba ka siya mo uli o di ba siya ganahan mo trabaho sa balay o unsa ba, attack the issue, not The person. the person. So karon obserbasyon. Kaya observation ako, Pastor, mo ni. Kaya sintro man ni sa babae o wine o women. Vino o sa atong isa kabi, Babae. babae. Alright. So, mga advertisement sa mga ilim nun, yung obserbahan sa television. Gagamit gyud og Kanunay yun nga partner ang babae. tingala bitaw ko. Bisan og may tungod sa mao ni layo ra kayo, babae. Babae. Bisan nagbaligya og television, babae. Babae. Gabaligya og kanang rice cooker, babae. So, partner ni sila. Vino, ang advertisement, partner yun niya ang babae. Nadia. Siguro ginahuna nila nga ang babae mao gyud ang pinakalig-on kaayo nga galamiton sa pagbungkag. Pero kaingon na atong diksyon nga ang babae mo ay gigamit diri sa ato ang illustration, pero kung makakita po kag usa ka maayo og buutan nga babae kay gisgutan na ba dis pabirbio niya. 31. Oh. Panalangin gyapon, Ma'am Shay. Kay ang kalampusan sa usa ka lalaki mao ang iyang asawa. Kapildi. Oh. Behind the success, gingon nila, behind the success of a man is a woman. But behind the failure of a man is another woman. Mo na nindot kay na sa pagkasulti. Mo na nga diri kung naa ko noy bino na talabagan sa atong mga sa atong gobyerno, ma'am. Kay wala magid sa atong mga pastor nga pangulo nga mag-inom. Mo ni usa ka panalangin alang kanako ug alang kanimo. Nga niya kita sa usa ka pundok, adto na gyoy concern ba nga ayaw gid mo ani. Kining mga pangulo nato sa gobyerno, kinahanglan po sila ani. Iya. Kung Nagiya. ikaw usa ka mayor, usa ka gobernador, pagkanindot gyud kaayo nga wala kay bino, wala Wala kay kay sigarilyo, babae. wala kay babae. Kay kung naa magugani, mag-una ra ba gid ang bino ani, Ma'am Shay? Actually, gauna gid ang bino kaysa babae. Kasagaran gyud nga mga hulagway sa mga kapilihan sa mga pangulo sa nasod, tuwa gauna sa bino. Sakto. Adto man sila makita sa bino, kay ang babae nga moinom adto sa binuhan. Dayon, ang babae nga gainom, butan pa yang primero butan pa yang mga istorya. Ang lalaki pod nga butang ta ako mayor o ako gobernador o ako board member, gainom ko, tinay babae akong atbang. Primero to mayo ang istorya. Na kay ang among giinom mao may mahatod sa Kapildihan. nistoryahan nga di mayo. May gani, Ma'am Shay, kay wala gid ka katilawan ng inom-inom kay og Wala ko kasulay. lisod kayo og kan kay mawala naman kasi mga istorya. Mao ni gingon diri nga sa diha nga na-distort na ang imong utok kay gigiyahan na ka sa gitawag og espiritu sa bino. Ay imo nang makalimtan ang pulong sa Ginoo, ang iyang balaod, o imo na dayon nga
himuon ang dili maayo. Muna gingon nila ang bino. Muna ko nila espiritu sa unsa na di pataranta. Di pataranta. Pataranta. Kining wine equals all crime. Ah, Na-formula diri nga akong gihimo. Wine equals all crime. Ato basahon ni Proverbio 31:6 ug 7. Sais nagaingon hatagi og maisog nga ilimnon kadtong andam na sa pagkahanaw. Og bino ni adtong ginapaitan na sa kalag. Gusto ka mag-suicide kuno la. Tagaig bino. Kining pag-isgot diri Ma'am Shay, lahi ning gisgutan nga wala gyud ang mother ni Solomon gaingon nga kadtong nga depressed kadtong mga depressed tagaig bino. Ang pagkasulti ani doon na ni siya gipasabot nga kadtong mga tao nga gusto mo dawat sa kapildihan o kalaglagan mo to. Manigin nga kana bitong musulti ka nga sige ni apay bino kana bitaw nagsakit na bitaw. Gusto ka magpakamatay? Sige. Niapaw. Inom. Amo na siya, Ma'am Shay. Dili ni ingon nga ang inahan, naunsa may inahan na ni nga, yan naman noong gitagaagbino ang himatsyonon. Ang pagkasulti ni, doon na ni si gamay nga pagmahay ba. Nga, sige. Hatagi na. Kanang, na, mama, nagdaot na si kuya mama. Nga naman, kay grabing inom man gabi, sakit ko na ang tiyan. Sige, palitig tanduay dito. Sige. Maring nga na ba nga pagkasulti. Pero dili gyud ingon nga kun sakit imong tiyan, tagaan kag bino, nagdaot ka tagaan kag bino. Doon nalay susama nga mga sitwasyon. Versikulo 7 nagaingon paim na siya. Ug pahikalimti ang iyang kakabos. Ug ayaw na pagpahinumdumi ang iyang pagka makaluluoy. No na siya ang mga Challenge mahay-mahay ba? ni. Mahay-mahay ba nga pagkaistorya, Ma'am Shay? sakto. Sige, Siguro napulaan ang inahan ba? Nahinumdum ko sa una sa mga ulitaw pa mi nga nay mga barkada na mo nga maghubog-hubog ug dili sila sugton. Ano manghubog-hubog man ka? Mag-wild ko ron. Mag-wild ko ron. Anya, sa unang panahon kaya na may mga baili-baili, dito salida dito sa bailihan. Bailihan. Ano man to? Mangutusog ta ni kuan kanang baili man na ang usa ka tawo din na moto ga wild. Dili pwede na. Nalang mo dawat ka sa imuhang Kapildihan. limitasyon. Pero kining mahitungod sa bino, dili ni siya solusyon kung akay problema. Ang bino dili ni siya solusyon kung naakay kapobrehon. Sakto. Ang bino noon mo'y mahatod nimo og dugang kadautan o Kapildihan. kaparutan. Kining word nga kaparutan. So, Ang bino, Pastor, na siya'y ikadulot sa utok sa tao nga ang tao nga mabiktima niya na ma-distort ang iyang decision making. mao lagi nga kaniadto sa atong leksyon dinhi nahinumdum ko nga akong gikumparar ang sigarilyo og bino. Kung sigarilyo okay na siya. Between bino og sigarilyo ko naay mo papili asay angay undangon, may pay undangon nimo ang bino kaysa sigarilyo. Kung usa lang, Kung usa lang. kay kung magsigarilyo ka, ikaw ray madaot. Labi raron kay nanay balaod nga no smoking. Magsigarilyo ka, mangita kag lugar nga imong sigarilyuan. Adto ka sa airport, naa sila'y kitawag smoking Area. area. Maluoy ko magtanaw biya, mga dato ra ba ma'am siya, mga disinti nga mga tao. Tuwa naglukluk sa ka lugar nga, di man to sila ngayon adto kay, ano naman sila dito, ka professionals nila. Pero tungod kay ang gadiktar nila, mao man ang sigarilyo. Giantos nila. Pag ginhawa ang puros aso dito napita, ni maho, giantos nila. Pero kung ang bino na gani mo diktar nimo, labaw pa kadaot ato. Kay mag-drive ka, gigiyahan ka sa bino, dili lang ikaw ang nadiskasya. Di daghan ang nangadaot sa dalan nangamatay tungod nimo. Muna ang kadaot sa bino. Muna kung ikaw sa ka pangulo sa usa ka syudad, sa usa ka probinsya, sa usa ka nasod, dayon imong gigiyahan ang gigubernahan ang mga tao pinaagi sa imo ang pagkapalahubog.
nagdaot ka sa imong komunidad. Muna nga kanang mag-toast sila, no? Toast Na to, mga to life. Selebrasyon. Long life, long live. Dong live nga kuan man. Pero Patay the maday. irony is you are destroying your life. Mao na siya nga toast. Every toast, It's not a toast to life, toast to death. but a toast to death. Mao na gi Gusto na ako basahon Oo. Pastor. May statement rin nga gwapo kayo. The destructive effect of wine can also be seen in how it can so easily distort one's judgment. Mao man gina siya ang Gwapo ni. i-destroy sa bino. Ang imo aman nga mga judgment, ang imo ang decision making. Mao man na ang gi-distort niya. Na kung ikaw moapil og usa ka meeting dayon ang nag-preside hubog, Ubog. magunaw na naka sigurado na gyud ang padulngan ana. Pili gyud. Aprobahan na diha ma'am siya ang second sa aprobahan nga mga agenda. Ang usa ka butang dire pastor ba? Mao naman ang lifestyle sa kalibutan. Common tao. Now, wala mamatik di ang tao who is behind of this. Kay ang Biblia nagapadayag nga si Satanas nagahimo og mga pamaagi kauban siya manulunda sa unsa pervert sa huna-huna sa tao. So gigamit niya kining mga butang nga ginasulod sa baba sa tao nga ang epekto niya na perversion of the mind. Mainungdan nga ang tao once nga perverted ay ang utok, walisod saya ang pag-ila sa kamatuoran o sayop. Og didto na pod mo sugod ng kabubo ang iyang mga values ma'am siya. Ang iyang pagtagad sa katawo mubo na kayo. Hasta ang bili sa tao magamay. Kay mohatod naman ni siya crime. Kanang crime mao naman na siya nga pwede nimo siya ipapatay, pwede nimo siya rapon. Tanan nga mga klaseng nga mga Kadaot. offenses o mga violations mahimo kung ikaw gigiyahan sa bino. Munang kadaghanan sa mga rape cases o mga crimes, kuan gyud sila, they are influenced By liquor. by liquor, they are influenced by drugs. Drugs. Oh. Kay classified man gyapon ni sila nga drugs. Yeah. Drugs magyapon ning Oh, kay it will really distort the thinking, the wise judgment. Mao na nga delikado gyud. So kinahanglan kita niini og usa ka antidote nga mao ang usa ka wise mother nga nagatiman nagpahinomdom sa iyang anak. Og kini atong basahon ma'am siya kining Proverbio 31:10. Proverbio 31:10 nagaingon, kinsa makakaplag sa usa ka babae nga takos, kay ang iyang bili labaw pa kay sa mahal nga mga bato. Kita nimo ang usa ka description sa babae. Mao nang babae ang ato gikinahanglan karon. Ang babae nga ang iyang kantidad labaw pa nining rubies. Wa makukita og rubies pero nagtuo ko nga precious gina siya kayo nga butang kining rubies. Ang virtuous woman ga represents kana siya sa manggialamon nga babae. Ug maunay imong mainahan, ug maunay imong maanak, ug maunay imong masilingan unsa kadako nga panalangin sa usa ka dapit nga kanang bayhana magpuyo. Bisag usa lang na siya ka buok. Pero naa gyud dako kay siya kahimuan sa imong kinabuhi. Labi na gyud sa pagpili nimo batan-on sa imong asawa. Hinaot nga ang mga qualities unta sa usa ka babae nga maoning ginimong bililhon nga babae, makita kaniya kay mahimo ugod siya nga panalangin sa imong puloy-anan. Mao na nga gitambagan ang mga batan-on dili gid ta ang beauty ra gyud ang basihan. Kay mga batan-on mo gud Ideas. barog ra gyud. Figure ra gyud ang basihan. O imong basahon ang Proverbio 31:30 naay gingon din na nga el pabor sa sila ba na? El pabor is engañoso. Y la hermosura is una vanidad. Wow. Pero la mujer que teme a Jehová es la que será The woman who alabada. fears the Lord. Ha? Pagkanindot nga pagkasulti, el pabor. Kanang favor is deceitful. Beauty is vain. But the woman Who that fears the Lord, nga mao ang gisgutan nila sa Proverbio 31:10, the woman that fears the Lord, she shall be praised. Yeah. Mao nay pagkanindot kayo nga babae. Wala guys gud nga
kinahanglan pangitaon nimo ang babae nga straight kay og legs. Gamay kay hawak. Straight kay buhok. Sinaw, tangos kay ilong. Blue og mata. Ang pilok, perting bauda, wala guys kita na. Woman, a virtuous woman, wanted ka na sa itong kapanahonan. Kanang word, pastor, nga virtuous, na ay deep significance ana. Kahit nagalangkob na sa relationship sa babae ngadto sa Dios. Mao gina siya ang nakapaingon ngano na virtuous siya. To kay kanang bayhana mao na siya atong gitun-an nga living by faith na siya. Yeah. Kana nga babae mao na siya ang magtudlo kanimo nga ang Dios mao gid ang unahon. O kung usa sa kainahan nga sama sa atong gisgutan diri nga o Lemuel, mother ni siya ni Solomon ang gisulti. O Solomon mao ni siya. Likayi gining mga butanga. Mao na siya ang usa ka talambagan sa inahan nga usahay tungod sa kabisi sa atong mga inahan karon. Wala na nagtambag. Ang nagtambag, kadto na lang mga helper. Kaya ang inahan, wala diha, ma'am Shay. Una nga, kadaghanan karon sa mga inahan, mga working Mothers. don't forget to really train your children nga paingon gyud ta sa pagkamatarong. Mga talambagan nga importante sa kinabuhi sa atong mga kabataan. Yeah. Muna, So ang giingon din she works, She works, she cares, she cares. dili deta pulan ang virtuous woman. Dili siya tapulan. Dili po siya Caring mabati. siya. Di siya mabati o kapoy. Why kapoy? Kay overnight, ma'am. Ang iyang trabaho. Day and night. Mamani nga naay mga inahan nga musurinder na yon. Pero kini siya, example ni siya sa sikanahan nga, while she works, she cares. Siya ang perfect caregiver sa usa ka bata, sa usa ka pamilya nga ang padulngan mao ang langit. Napailemento diha, pastor, nga ang maong inahan o babae nga matinagdanon gawas sa material nga paghatag ngadto sa kayuhan sa iyang pamilya, ang espirituhanon nga side iya pod ginatan-aw. Wala niya kalimti. Wala niya ang kalimti usa ka na. butang nga kinahanglan kayo nga magtubo. Mao na ang giingon niya, train up a child in the way he should go, ug kanang naang butanga, mao na siya ang gibilin sa usa ka inahan nga gi-describe dinhi sa proverbio. Yeah. Tayo no. Ug maunang bayhana ang maghatag kanato og tako kayo nga kadaugan sa ato ang pagtuo. Ug kanang bayhana mao na siyang babae nga opposite sa babae nga gisgutan dinhi kanang bino og babae. O babae. Ang bino o babae, pair sila sa kalaglagan, pero ang babae nga gisgutan din sa Proverbio 31, mao ang gitawag nga mo al kontra alang sa kadaugan. Kadaugan. So, dili man ta gaisgot nga ang babae dautan. Wala kita gaisgot ana. Ang mga babae panalangin labi na gayud kung mabatna nato ang mga kinaiya ni ining usa ka babae nga ginatawag virtuous woman nga labaw ang iyang bili sa pinakamahal nga mga bato, bulawan o diamond. Labaw pa ang usa ka babae nga mahinadlokon sa Ginoo. She works, she cares, she prepares her children for heaven. Amen. O dinhi atong nakita nga ang pagpangga sa Ginoo alang kanato nga nagasunod sa taknas pagtuon. Iya kitang gihatagan og panapos nga pagtulunan nga maghatod gyud kanato sa usa ka kasiguruhan nga kita usa ka panimalay nga iyang giatiman, gihigugma og giandam alang sa langiton nga puloy-anan. Tungod kay didto sa langit nahibalo kita nga lunlon kalipay. Nahibalo kita nga didto sa langit lunlon kalinaw og hinaot nga mao kini atong handom didto sa langit magkita tang tanan atong paminawan ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pagkalagad sa Ginoo. Like
Sa makausamahan, nagakalipay kami o nagapasalamat kanimo nga mapagtulunan nga among ginatunan pinagi ni nga programa makahatag og giya alang sa matago sa kanamo pagkinabuhi malipayon ug pag-alagad magbaton og suod nga relasyon diya kanimo aron o Dios ang imong katuyuan sa imong pagkinabuhi ning yuta matuman og maandam sa imong pagbalik. Panalangin ni matago sa kanamo lakip sa mga kagalahan nga nagatan-aw nini nga programa nga kaming tanan malig-on og badasig sa imong atubangan sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Amen. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.